guys, masang ada yung tanan. Dahil ako sa family house na uli na ko. Uy! Nga naman itong iring gihagta naman dari nay. Nga naman iring gihagta naman dari kikod. Ha? Nandag ba wala na sila luwi pod. Mangita na pagkos pasyon ng nabahinog. Diksi, kamarasan ka. Uy! Nanda na po yung naghinog, nay. Sa pasyon. Hala! Pila po man na. Hinog naman good. Hinog na ninay. Nanda po yung naghinog sa pasyon. Nakabuok. Mukhaan ka, nay. Siya magkuha ko. Ay, jarang hinog ah. Di ko rin lagi mukhaan kay bawal ko rin na. Makuha na kain. Adi ah. Uy, ringan ni gas. Dah hinog dah. Hindi ka rin doha. Kabangaan rin. Maglibag naman tayo nag-asa hinog. Kani hapit na siya mahinog. Kabangaan na ni. Okay. Grabe na nga. Nagkatugbunga dari. Na? Naglumbay na eh. Wow. Na? Daghan ka dubungan ng galumbay na. Oh, daghan na. Dara na pugos malbiri. Nga nang giurot man sa bunga ning malbiri. Iya ko. Uy. Ag malbiri duha na makabuk salin. Apa? Wala mga batasan mga batadod. Lo ako pa. Ano mo nang panguha? Pinsa tong kanang palita. Panguha na dito mga bunga dari. Banaon pa man eh. Wala na, raot na. Tangkas na. Na. Kanina, matabang pa man siya. Nangahilo na. Gamay na. Kanina nga, pwede ba dyan sa butang ang itlog? So, pwede pa dusog ba? Sa laron. Suwab lagi mong suwag pa ni hapon. Pamahabaw, ang sara, padudto. Wala pa na. Kapag ka pa dyan pa rin. Mga ito pa dyan pa rin. Ingarang urasahan ako magawas. Kaya magawas kong udto, grabe ng init agad-agado. Maglikay na ko karon sa init. Kaya makasunog og naong. Diha ko gitiman ang nga kapada sa ubos. Unda. Kuha man ko nila di ay. Wala mo gikuha tanan sa amo. Wala mo gibunga salin. Ang urot nin sud. Lami tong kapada sa kay tamis. Kani udot sa bulang may mautan ni. Kaysa una, katong dito ko sa Manila. Agamang silingan nga taga Bicol. Nagluto siya og kanang udlot sa bulanghoy. Lami man din siya utanon. Karon lang man di ko makakaon og mga dahon-dahon, kanang mga green. Kay gibawal sa ang doktor. Kanang ina man ko kanang naay tambaw nga warfarin kanang blood thinner. Mao nang gibawal ko sa mga green leafy vegetables. Agaban nga wala kahibaw, mingon nga daoy. Arang kaarte prestiri. Di po nung mga utanon nga mga green. Mura pag dato. Sus, wala mong kahibaw. Kung nga ka ng mga green dahon-dahon. Muna yung ganahan. Kamunggay, tangkong, ganas. Ganahan ko na na. Anza, ino naman tag-arte. Dauroy, wala mo kasayod. Kanilig si kay talihinog naman eh. Ado ni ipakuha ha. Ing na nga ako ning ipahinog. Kaya hangkano ning guli na ho. Dapat na talihinog na. Na Katong naa sila. kani ho duha kaya ning kanan ning guli na ho. Malakaw man ko. Masakay ko barko. Harang gisaarag mga kapajas. Tako kapajas sa gisaarag na to katuod na sliksi. Malakaw ra ba kunay. Masakay ko barko. Tay malakaw ko tay. Ini siguro. Ugma. Yung sa mo gikan. Muntag siguro. Pagpahibaw ra ko rin guys po og mabot ako dito sa padulngan. Ma-update ako rin asa ko mutulong. Naya gas day. Pundo itong balil. Yan ako kay waligo ko. Grabe kalimutan ka doon kuan. Panahon. Wait. Sa pagmado. Nangahat mo din si Janay. Sa init na. Naahat sa init. Kami doon pa. Sa ahat. Parang aslong. Macam-macam asa. Sige.
Bago? Kuha itong bag din si ikaw, backpack. Ha? Ang ibag man mo. Iya, bagbak. Backpack ba? Ano man? Ang sulit sa sinina. Ang salaman. Maano ko sa sinina lagi ka mo sasado may ugma. Backpack ba ka itong nasa imong karto? Aha mo itong bag. Magandang ko sang gamit karon karong sa Jukuma. Tatong sa una? Sa kaya na barko. Ah? Aso. Agay. Naarabi na yung ano na yung mga jo kung silang binhi sa pasyon ay. Bini. Katong mga nga jo og binhi sa pasyon. Magpahinog mi sa ibuwad. Njari alam ng Diyos bay. Magtanam na mo. Mariam mo sa tanda pa ni hapon, sinugbang yubabs. Agaling muli nga ni. Lamit na silimbal mo timbag nga ni sinugbang ay. Baboy. Karena dia kay hiwa naman. Ag baboy kay nag-iwik pa man to. Ag mga bumbil nga gipuongan ni Ate Ruby. Namuwak ka daghan. Ag orange, hapit na pud ah. Daku. Karena day siya mo din Mr. and Mrs. Puti dyan ay pink. Sagol man dahil ni na. Uy, karto ko kabantay. Mga ko persada. Narabay kinog makapadya sa gagmay. Haman. Na ana. Wa na, panguha na. Das na katong wa pa ko rin nakaw. Dato hinog dari isa. Nawa man lagi. Ikuha dito. Sa mauli ko dari, sige panulis ka pajas. Malbiri. Ya. Dapo ko tanam dari ng malbiri. Na. Gisang bunga na hurot na. Dapat mas kasaran sa og na mahapit. Kakita silang nahinog ila mga kuhaon. Hilaw pa. Mao din nga ni kay tamis ning Bisaya. Kari ka. Iluran ni sa init. Dito ni sa hinog. Grabe bisang inita. Mo ni sa nahilo uy ag saging. Guwang na. Say sabi. Nako saging nga. Tabaunon sa ubos na kang bulig. Bulig. Pab tinanaog ka nang nay mahinugan sa punuan. Sakop naman sa ang juta. Ako na rin mong tuba. Lubi may utlanan. Pag mong ipang kurabe? Nga. Yung nga bagang nga daot. Unsa, kano sa bagatong klase mo balik? Wala ka po dyan, sinog. Grade 2 na kaliksi. Inagi mong mamangama. Pagtigom na kay grade 2 na ko. Unsa, umuskwila na ko. High school na ko na gasto sa matag college. Ala, patay. O kita lagi nanatay anak. Kinahanglan dyan magtigom taog kwarta. Para sa atong anak mo, umuskwila na. Kaya umuskwila na lagi, hidak ka na gasto. Samot tayo nag-high school, gasto na kaazo. Inig-college, samot, kinagastuhan. Ano may kawan na mong kursuday? Ano sa may kawan mo? Nurse, doktor, policewoman. Asa man ka? Mag-teacher. Teacher? Nurse na naman liksi. Next. Parang may tig-inject sa lubot, inig ka 21 days. Agahang ipapili ni mong kurso, nurse. Dagaling nurse, doktor. Dagaling po ka na stewardess. Kang ato ka sa aeroplano. Ug madato ko po, muloy Ginoo. Akang pa eskulahan og doktor. Kaya arong na doktor sa atang pamilya. Kung na masakit, naanay mo check up. Aga po ni tatay kasagaran. Mga nahaman, pulis daghan. Si Nicole, pulis. Anak ni Insimita, pulis po. Tapos Bucor ng trabaho sa Muntinlupa. Anak ni Atister, asa. Pulis, napisiman. Napay nang eskwela og kadang na maestra. Sigla to, eskwela pa po na. Mahimo na siyang attorney. Sige po, mahimo po ng attorney. Ako na mong i-update og mapuhon guys. Ug asa may mutag pa. Karang naay, hanap pang po sa Ginoo nga. Nabali. Safety rami sa among pag-travel. Huwag mga kakulian. Hindi lagi pasagdan sa Ginoo. Kamulik si pagbiritan mo daan Panghindo ha. Panilhig. May mga kalat-kalat. Panghipusa ha.
Kaya ikaw mga gazi, daga-daga na. Si Aliana, daga na to pero kuwan man siya. Di man siya kamao. Agang regalo nimo nalit. Sunod buwan na, sunod sildo kay karong sildo ha, grabe ka ajo. Gipit. Ego-ego ra gazam katimo. Naluto naman agamang sinugbang nga karning baboy. At tumis ibos. Ang pait ni cook. Panagsarap pa doon mag-inom mag cook. Karon na pod kay magkanig karning baboy gahi. Aron na lagi pang pahilis. Dararami sila kapitan Idis. Agamang kapitan dari grabe ang buta na jud. Ay ning graduate sa among barangay Putlungkam. Karang grade 6 kipang tagaan og tag sa kalibo. Mga grade 6 gitagaan. Sunod na inig grade 6 nimo ag gihatag na di sa kalibo. 10,000 na. Napuo na ka libo. Nangay kagud ag kanang ibang barangay. Kaya sila tagaig sa kalibo. Dahil sa barangay Putlungkam Elementary School may kitagaan og tag sa kalibo ag mga nang graduate ni Kapitan Idis Ulagir.